Mabalihan ko ang pamisahan. Ganito. Ito, bigas. Bigas na. Asa? Bigas na. Rin. Nah, ito. So, gawas naman yung pamisahan na ito. Pero, Nama ni pagtuubon doon. Larang mo. Mamatay mo doon. Kamuran doon. doon ay pamisa, dari? Asaan ko? Dili. Ara na isod mo sa box. Patay. Pamisa to. Baik kung kuhaan mo. Wala kayo ballpen? Imo. So ilang perpita dito no? Sa ilo no? Sa St. Peter no? Sa layo na kayo sa ilo no? Ano sa dirre din no? Dirre makayawan hawan sa dirre. Nah, try. Boleh na. Oh. Agi man mi kuha na to. Lagi. Nah, lasat ah.
Last ka to. Balik. Dito Agyo. Tapos ito na rin. Pag hinulso ng biya, ang sala. Dito Agi kayo. Dito Agi. May traffic ya dia. Pasig layo sa kino terus. Wala na yun sa traffic ito. Kenapa enggak? Hah? Ah, dari oke raw dari. Okay. Pakiyas ka sa kaginagalan ni Sol. Pagmai ang inyong anak. Pagmai ang inyong pamilya. Manay kamatuoran ni Sol. Ang kamatuoran si Jesus Christ right Sol. O wala na ilain pa. Ablihi ang iyong kasing-kasing o hunahuna sa Ginoo. Hapit na mo balik ang Ginoong Kristo. Hapit na mo balik Iksen, ang pagbalik sa Ginoo, sama sa kalatay, na walay na kabalik Iksen.
Nay pabangan bang po sa 20 siguro.